Lisod kayo ano, bukat yung dala. Layo ay. Hinay kayong lakaw isa ko, girl. Wala. Kasakitan mo na sa ulo ng ano, pakaw. Ayaw, glukluway. Tingin pa. Di, gani gini pa paghay sa ulo. Ay, bulat. Asan bulat? Bulat. Eh, Bulat. Dre, butang. Gali, bukan na eh. Ang mo. Bro, mino. Pay, uban. Pay uban. Di. Lagi pasan, naman ito yung payong, day. Nauna mo kunin payong, God. Op, hinaya yung liyok ay. Gani, hinay gani, ikapoy kayo, biya. Tarungan niyo yung kumayas ha. Tama na, day. Tira na ko. Dili tong kampak sa ko. Dre? Nag-out. Luba. Wala gini mga pawa rin. Kuya.